Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lowry Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Belated happy birthday di ay sa akong lolo nga si Isabelo Lowry Sr. nga nagsaulog sa iyang ika-92 nga tuig niadtong July 15. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat Kapitulo 13, versikulo 44 hangtod sa 52. Ang giingon diri, sa pagkasunod adlawng igpapahulay, hapit ang tanang tawo sa lungsod miadto aron sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Sa pagkakita sa mga Hudiyo sa daghang mga tawo, nangasina sila ug misupak sa gisulti ni Pablo ug ilang gipakaulawan siya. Apan midugang hinuon ang kaisog ni Pablo ug ni Bernabe ug miingon sila, kinahanglan nga kamuunta ang unang suginlan sa pulong sa Dios. Apan kay gisalikway man ninyo kini ug naghukom kamo sa inyong kaugalingon nga dili tako sa kinabuhing dayon. Biyaan kamo namo ug mangadto kami sa mga dili Hudiyo. Kay kini ang gisugo kanamo sa Ginoo. Gibutang ko ikaw nga kahayag alang sa mga dili Hudiyo aron pinaagi kanimo ang kaluwasan moabot hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Sa pagkadungog niini sa mga dili Hudiyo, nalipay sila og gidayig nila ang mensahe sa Ginoo ug kadtong gipili ng daan alang sa kinabuhing dayon mituo. Ug ang pulong sa Ginoo mikaylap sa tanang dapit niadtong yutaa. Apan gihulhugan sa mga Hudiyo ang tinamod nga mga babayeng relihiyoso ug ang mga kadagkuan sa syudad aron lutuson nila si Pablo ug si Bernabe ug hinginlan gikan sa ilang dapit. Gitaktak ni Pablo ug ni Bernabe ang abog sa ilang mga tiil bato kanila ug mipadayon sila sa Ikonyo. Ug nalipay pag-ayo ang mga tinun-an ug napuno sa Espiritu Santo. Atong nakita sa atong pagtuon sa mga buhat sa mga apostoles, mga kahigalaan, nga bisag asang dapit diin gimantala ang ebanghelyo, magbilin gayud kini og bunga nga mulungtad. No other movement in the history of the world has influenced mankind so much. Ang Kristyanismo ra gayud, wala nay lain. Ug mao kini ang focus sa atong pagtuon ning takna sa kahaponon. Unsa man ang kinaiyahan sa ebanghelyo? What are the characteristics of the gospel that we proclaim? Adunay tulo ka kinaiyahan sa ebanghelyo sumala sa atong teksto. Una, ang ebanghelyo
dali rang mamatikdan. Ikaduha, ang ebanghelyo makapasuko sa mga daotang katawhan. Ug ikatulo, ang ebanghelyo alang lamang sa mga piniling katawhan sa Ginoo. Mudangat na kita sa unang punto. Ang ebanghelyo dali rang mamatikdan. Atong basahon ang bersikulo 44. Ang giingon dere, sa pagkasunod adlawng igpapahulay, hapit ang tanang tao sa lungsod miadto aron sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. So ma-imagine nato mga kaigsuunan, kung unsa gayud kabaga ang mga tawo nga nagkatigom ni adtong tungura aron maminaw sa wali ni Apostol Pablo. Ang giingon sa atong teksto, ang tibuok syudad nagkatigom aron mamati sa pulong sa Ginoo sa adlawng igpapahulay. Klaro gayud kaayo nga ang wali ni Pablo ni adtong milabay nga usa ka semana nabantog sa tibuok syudad, paspas kaayong mikuyanap. Mao nga nahimong interesado ang mga katawhan nga mamati niini. Ug nagtuo ko nga first time pagkadto ni adtong maong syudad nga adunay ingon ni adto kabaga nga mga katawhan ang nagkatigom aron mamati og wali. Kung buto hunaon, mga kahigalaan, dugay na kaayo kadtong sinagoga sa mga Hudiyo nga natukod ni adtong maong syudad. Apan wala gayod nakadani og ingon ni adto kabaga nga mga katawhan ang mga magtutudlo ni adtong maong sinagoga. Apan usa lamang kawali ni Pablo, usa ka semana ang milabay, naka-attract na dayon sa atensyon sa mga lumulupyo didto. Ang pangutana, ngano man kaha, unsa man ang nakapasahi sa wali ni Pablo? Well, una, ang wali ni Pablo, expository. Ang buot ipasabot sa expository, mga kahigalaan, mao ang pamaagi sa pagwali nga giganid gayod ang pagpasabot gikan sa sinugdanan. Ang gibuhat ni Pablo, sumala sa atong nakatuna ni adtong miaging semana, iyang gibatbat ang kasaysayan sa Israel, sukad pa sa sinugdanan, lakip na ang tanang pagsupak, pagrebelde ug pagkadili matinuohon sa mga Israelita sa pulong sa Ginoo nga maoy hinungdan nganong gisilutan sila sa Ginoo. In other words, ang wali ni Pablo wala nagtabon sa kasalanan. Walay lipod-lipod si Pablo nga nagbadlong sa mga katawhan, bisan pa og masuko pa sila. Ikaduha, ang wali ni Pablo nakasentro sa atong Ginoong Hesukristo, Christ-centered preaching. Isip katumanan sa tanang mga tagna sa daang tugon, mahitungod sa Mesiyas nga umaabot. Specifically, gipunting usab ni Pablo si Kristo, isip katumanan sa tanang gisaad sa Ginoo ngadto kang Haring David. Mao kadtoy atong gitun-an ni adtong miaging semana. Ug ikatulo, ang wali ni Pablo nakasentro kang Kristo tungod kay nagproklamar kadto sa kamatayon ni Jesus nga mao'y nagbayad sa silot sa kasalanan sa mga katawhan nga nagsalig kaniya. Ug dugang pa, nagmantala usab ang maong wali sa pagkabanhaw ni Jesus ug sa iyang paglingkod karon isip hari sa tanang mga hari ug Dios sa tanang mga Dios. Nagproklamar usab ang wali ni Pablo, mga kahigalaan, mahitungod sa kaluwasan ug kapasayloan sa sala, pinaagi sa pagtuo nganha kang Hesukristo. Sa laktod nga pagkaistorya, giwali ni Pablo ang putling ebanghelyo sa grasya sa kaluwasan, pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Indeed, ang wali ni Pablo adunay dako kaayong kalainan sa kasagaran nga mga wali sa mga magtutudlo ni adtong maong sinagoga. Ug mao'y hinungdan nganong dako kaayo ang impact sa maong wali ni adtong syudara. Ug nagtuo ako nga ang susamang wali nagpabilin nga pinasahi sa atong henerasyon karon, tungod kay ang mga wali karon sinagulan na og mini nga mga pagtulunan.
Nagtuo usab ako mga kahigalaan nga ang putling ebanghelyo lamang ang pasidunggan sa Ginoo. Apan posible nga ang mga simbahan nga nagwali sa tinuod nga ebanghelyo dili dugukon og baga nga mga katawhan. Apan sigurado gayud ako nga panalanginan sila sa presensya sa Dios sa ilang taliwala. So mao kadto ang unang punto, ang ebanghelyo dali rang mamatikdan. Namatikdan dayon sa mga katawhan ang usa lamang kawali ni Pablo ug nakatigom na og baga kayo nga mga katawhan ni adtong taknaa. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Ang ebanghelyo makapasuko sa mga katawhan nga dautan. Ang giingon sa bersikulo 45, sa pagkakita sa mga Hudiyo sa daghang mga tawo, nangasina sila og misupak sa gisulti ni Pablo ug ilang gipakaulawan siya. Mga kahigalaan, kung nahinumduman ninyo, ang kasina tungod sa pagkainila kaayo ni Hesukristo ang nag-aghat sa mga Pariseo nga lutuson ang atong Ginoong Hesukristo niadtong mianhi siya dinhi sa kalibutan. Ug karon sa atong teksto, ang kasina usab sa kalit lang nga pagkainila ni Pablo mao ang nag-aghat sa mga Hudiyo ni adtong siyudara nga lutuson si Pablo. Al kontrahon ang iyang mensahe ug bugal-bugalan ang atong Ginoong Hesukristo. Kaysa tinuod lang, ang gugma sa pagkainila mao ang kasagarang nagpugong sa mga katawhan nga madawat nila ang espirituhanon nga panalangin. Parehong mibalibad sa ebanghelyo ang mga Pariseo ug ang mga Hudiyo tungod kay naghulga man kini sa ilang pagkainila ug pagkaimportante sa katilingban. Mas gipili nila ang pagkasikat ug pagkainila kaysa mailhan nila ang atong Ginoong Hesukristo ingon nga ilang Dios ug manluluwas, ug daghang tawo ang ingon ini. Apan ingon ani gayud ang ebanghelyo mga kahigalaan, ipahagba ang garbo sa tawo ug ibayaw ang grasya sa Ginoo sa kaluwasan. Kung dili kini masabdan sa mga tawo, dili usab nila makita ang pinakaunod sa ebanghelyo. Ug matikdi usab mga kaigsuunan ang maot kaayo nga bunga sa kasina. Nagduso kini sa mga katawhan nga mual kontra sa bisag unsang butang nga pagabuhaton ug pagabungaton sa tawo nga gikasinahan. Bisag unsa pa kamaayo ang gibuhat sa usa ka tawo, alang sa nasina kaniya, dautan gihapon kini. Ug daghang mga tawo ang ingon ini. Ug unsa ang tubag ni Pablo ug ni Bernabe sa bersikulo 46 ug 47. Paminawan ninyo mga kaigsuonan ang giingon diri. Apan midugang hinuon ang kaisog ni Pablo ug ni Bernabe ug miingon sila, kinahanglan nga kamuunta ang unang suginlan sa pulong sa Dios. Apan kay gisalikway maninyo kini ug naghukom kamo sa inyong kaugalingon nga dili takos sa kinabuhing dayon, biyaan kamo namo ug mangadto kami sa mga dili Hudiyo. Kay kini ang gisugo kanamo sa Ginoo, gibutang ko ikaw nga kahayag alang sa mga dili Hudiyo, aron pinaagi kanimo ang kaluwasan moabot hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Ang pagsalikway di ay sa ebanghelyo, mga kahigalaan, mao ang paghukom sa kaugalingon nga dili takos sa kinabuhing dayon. Insakto ra gayud ang mga Black Americans sa ilang kanta nga nobody's fault but mine. Nobody's fault but mine. If I die and my soul be lost, it's nobody's fault but mine. Kung mamatay ko karon, ug ang akong kalag malaglag, wala nay lain pang basulon, kundili ako lang. Pamalandungin ninyo kini mga kahigalaan. Kung gahi na gayud kaayo ang kasing-kasing sa mga makasasalang katawhan, ug ilang gisalikway ang ebanghelyo, ang mga magwalali dili nasapayan pang mag-usik pa sa ilang panahon alang kanila. Napay daghang mga tawo nga nanginahanglang masuginlan sa kamatuoran. Kung buot hunahon,
Wala man po tingali mag-uuma nga mag-usik sa iyang kahago sa yuta nga batuon ug banto kaayo. Mangita gayod siya og laing yuta nga kaugmaran. Ingon usab ang mga magwalali nga susama kanamo, mga kahigalaan. Kung makita namo nga gahi gayod kaayo ang kasing-kasing sa mga katawhan nga among gi-ministeryohan, nga among gi-Bible studyhan, mudesider na gayod kami nga mangita na usab og lain pang mga tawo nga anda maminaw sa mensahe sa ebanghelyo. Mao kini ang gibuhat ni Pablo sa bersikulo 46 ug 47. Sa pag-ingon ni Pablo sa bersikulo 46 nga biyaan na nila ang mga Hudiyo ug mangadto na sila sa mga dili Hudiyo, tungod kay ang katarungan ni Pablo sa bersikulo 47, gibutang kuno siya sa Ginoo nga kahayag alang sa mga dili Hudiyo aron pinaagi kaniya ang kaluwasan moabot hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Actually, mga kaigsuunan, propesiya kining maong mga pulunga mismo sa Isaias kapitulo 49 bersikulo 6. Bali, gi-apply ni Pablo ang propesiya sa Isaiah 49 bersikulo 6 sa iyang kaugalingon, isip katumanan sa maong panagna. O gi-apply pud niya kini kang Bernabe. Kay sa tinuod lang, nagtuo ko nga applicable usab ang maong propesiya alang sa tanang mga Kristohanon nga nagmantala sa ngalan ni Kristo. Kay ngano man, tungod kay matud pa ni Kristo sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 13 hangtod sa 16, kamo ang kahayag sa kalibutan. Pasigaan ninyo ang inyong kahayag at tubangan sa mga katawhan aron makita nila ang inyong maayong mga buhat ug dayigon nila ang inyong amahan nga atua sa langit. Alang sa mga magwalali sa pulong sa Ginoo, hinaot nga dili tawo ang atong pahimutan kundili ang Ginoo lamang. Mudangat na kita sa ikatulo ug katapusang punto. Ang ebanghelyo alang lamang sa mga piniling katawhan sa Dios. Atong basahon ang bersikulo 48, ang giingon dire, sa pagkadungog niini sa mga dili Hudiyo, nalipay sila ug gidayig nila ang mensahe sa Ginoo ug kadtong gipili ng daan alang sa kinabuhing dayon, mituo. Ang mga hintil nga gihisgutan sa bersikulo 48, mao ang mga nakabig sa tinuuhang Hudaismo. Sila kadtong mga gitawag og mga mahinadlukon sa Ginoo or God-fearers. Human masayran nila ang gilangkuban sa plano sa Ginoo sa kaluwasan nga nag-apil di ay sa mga hintil, nalipay kayo sila og ilang gihimaya ang pulong sa Ginoo. Ug tinuod gayod mga kigalaan, ang insakto nga doktrina mo resulta gayod og kalipay ug paghigugma sa pulong sa Ginoo. Ug matikdi gayod ninyo ang sunod nga mga pulong sa bersikulo 48. Ang giingon diri, ug kadtong gipili ng daan alang sa kinabuhing dayon, mituo. Mga kaigsuunan, kung aduna may bersikulo sa Biblia nga nagtudlo sa tataw gayod kaayo nga ang maluwas kadto lamang mga pinili ng daan sa Ginoo, mao na kining mga buhat 13:48. Unsaon pa man nato kini pagsabot be, kining giingon nga ug kadtong mga gipili ng daan alang sa kinabuhing dayon, mituo. So umbot nga sabot, ang maluwas kadtong gipili ng daan, ang mutuo kadtong gipili ng daan alang sa kinabuhing dayon. Kinsa lamang ang mutuo? Dili day mutuo ang bisan kinsa, kundili kadto lamang gipili ng daan alang sa kinabuhing dayon. Paminawan ninyo ang giingon sa Juan kapitulo 6 bersikulo 44. Si Jesus na gayud ang nagsulti niini nga mga pulong. Ang giingon ni Jesus diri, walay tawo nga makaduol kanako, gawas lamang kung ipaduol sila sa amahan nga nagsugo kanako.
ug ako siyang banhawon sa katapusang adlaw. Ug gisumpayan pagayod ni Kristo kini sa bersikulo 65. Ang giingon ni Jesus, kini ang hinungdan nganong gisultian ko kamo nga walay tawo nga makaduol kanako gawas lamang kung itugot kini sa Amahan. Ug unsa pa? Paminawan ninyo ang giingon ni Pablo sa Roma kapitulo 9 bersikulo 18. Ang giingon dire, mao nga aduna siya'y kaluoy sa buot niyang kaluy-an ug iyang pagahion ang kasing-kasing sa buot niyang pagahion. Ug matagna na dayon nako ang pag-alkontra sa mga tawo niini nga kamatuoran. Ang ilang pangutana moingon dayon sila og, so ang buti pasabot pastor, unfair ang Ginoo. Ang pinili ra di ay niya ang maluwas. Well, mga kahigalaan, kung gusto ta nga mahimong patas ang Ginoo, sumala sa atong pagsabot sa pulo nga patas, kitang tanan maimpyerno. Patas ra gyud na. Tungod kay kitang tanan makasasala. Kitang tanan dapat itambog niya sa impyerno. Walay exempted, patas na. Apan mga kahigalaan, gumikan sa grasya ug kaluoy sa Ginoo, samtang ang tanang mga katawhan nagmarcha na padulong sa impyerno, nagpili siya og pipila aron iyang luwason gikan sa walay katapusang silot sa sala pinaagi kang Ginoong Hesukristo. So pastor, bisan og gustong mutuo ang tawo sa Ginoo, pero kung dili siya pinili, dili gihapon siya maluwas. Well, mga kaigsuunan, kung ang tawo dili pinili, dili gayod niya gustong mutuo. Dili niya gustong muduol kang Hesus. Ang gusto ni anang tawhana ang pagpakasala lamang gayod. Wala gayod siya kasing-kasing nga muduol sa Ginoo. Kung duna siya kasing-kasing nga muduol sa Ginoo, ang bot ipasabot, pinili siya sa Ginoo. Tungod kay walay tawo nga dili pinili ang adunay kasing-kasing nga muduol sa Ginoo. Ingon ni ana kasimple ang logic, mga kaigsuunan. Well, nagtuo ko nga daghan pang mga pangutana ang atong mga tigpaminaw mahitungod niini nga topic. Please feel free to text me anytime. 0935-744-3030. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga magtutuo, hinumdumin ninyo mga kaigsuunan nga aduna gayoy pag-alkontra nga atong masinatian kung atong imantala ang tinuod nga ebanghelyo. Apan magmadaugon gihapon ang ebanghelyo taliwala sa mga pag-alkontra. Ang giingon sa bersikulo 49, ug ang pulong sa Ginoo mikaylap sa tanang dapit ni adtong yutaa. So bisan pag gialkontrahan sa mga Hudiyo ang pulong sa Ginoo, wa gihapon nila mapugni ang pagkaylap sa pulong sa Ginoo. Ug ang Dios lamang ang adunay gahom sa pagpanlihok aron ang iyang pulong magmabungahon sa usa ka dapit. Ibutang nato ang atong pagsalig sa Dios lamang ug dili sa atong kaugalingon. It is only God who can cause His word to penetrate with such tremendous power in a certain community or country. Preachers should put their trust and confidence in the Lord Jesus Christ alone. Paminaw nato ang bersikulo 50, ang giingon dire. Apan gihulhugan sa mga Hudiyo ang tinamod nga mga babaying relihiyoso ug ang mga kadagkuan sa syudad aron lutuson nila si Pablo ug si Bernabe ug hinginlan gikan sa ilang dapit. Well, sama sa ilang amahan nga mao ang yawa, limbungan ug bakakon gayud kaayo ang mga manluluto sa ebanghelyo. Makahuna-huna gayud sila og pamaagi aron mulampo sila sa ilang pagbanlutos. Sama sa gibuhat nila niining bersikuloha. Apan taman ra diha ang ilang mahimo tungod kay ang ulo sa iglesia si Hesukristo, ang Dios sa tanang mga Dios ug hari sa tanang mga hari, dili gayud pildido. He is our refuge and strength, an ever-present help in times of trouble. Mao nga sa bersikulo 51 hangtod sa 52, ang giingon dire, gitaktak ni Pablo ug ni Bernabe ang abog sa ilang mga tiil bato kanila
ug mipadayon sila sa Ikonyo. Ug nalipay pag-ayo ang mga tinun-an ug napuno sa Espiritu Santo. Bisan pa sa mga pag-alkontra, mga kahigalaan, nagmalampuson gihapon ang ebanghelyo, dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Mao nga alang sa atong mga kahigalaan nga wala pa kang Kristo, dili gayud kamo makapildi sa atong Ginoo. Ayaw siyag balibari higala, ayaw siyag isalikway, paghinulsol sa imong mga sala ug salig kang Kristo, ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Andam siya sa pagluwas kanimo kung muduol ka lang kaniya. Karuna, kay basin ug ugma, ulahi na ang tanan. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa, tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro ug ni Conchita hangad sa Unidos. Daghang salamat. Roma Kapitulo 9. Matuod ang giingon ko, iya ako ni Kristo, ug wala ako mamakak. Ang akong konsensya nga gilamdagan sa Espiritu Santo, mao ang akong saksi nga gibati ko ang hilabihang kasubo, ug walay paghunong nga kagol alang sa akong kaigsuonan. Mga isig kahudiyo, tungod kanila, mahimo nga tungluhon ako sa Dios ug mahimulag kang Kristo, kay sila mga Israelita man. Sila mga anak sa Dios ug gipaambit sa iyang himaya, ug naghimo siyag mga kasabutan uban kanila ug gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba ug nakadawat sila sa mga saad sa Dios. Kaliwat sila sa mga patriarka, ug sa ilang kaliwatan na tao si Kristo. Ang Dios nga labaw sa tanan daygon unta hangtod sa kahangturan. Amen. Wala ako magpasabot nga wala matuman ang saad sa Dios, kay dili ang tanang kaliwat ni Israel mga pinili sa Dios. Dili usab ang tanang kaliwat ni Abraham mga anak sa Dios, kay ang Dios miingon man kang Abraham. Ang kaliwat lamang ni Isaac, maoy isipon nga imong kaliwat. Nagpasabot kini nga ang mga gianak sa Dios dili mao kadtong gianak sa tawhanon nga paagi, kundili ang gianak tungod sa saad sa Dios maoy isipon nga matuod nga mga kaliwat, kay ang gisaad sa Dios mao kini. Sa tukmang panahon, mubalik ako, og si Sarah manganak og batang lalaki. Dugang paniini gisamkon ni Rebeka ang kaluhan nilang anak ni Isaac nga atong amahan. Sa wala pagani mahimugso ang mga bata, giingna na sa Dios si Rebeka. Mag-alagad sa manghod ang magulang. Niining panahona wala pa makabuhat ang mga bata ug bisan unsang maayo o dautan nga angay kapasikaran sa pagpili. Apan tumanon sa Dios ang iyang katuyuan sa pagpili, dili pinasikad sa buhat kundili pinaagi sa iyang pagtawag. Sumala sa giingon sa kasulatan, Gihigugma ko si Jacob, apan gikasilagan ko si Esau. unsa may ikasulti ta karon? May pinalabi ba ang Dios? Wala. Kay miingon siya kang Moises, Kaluy-an ko kadtong buot kong kaluy-an, og higugmaon ko kadtong buot kong higugmaon. sa ato pa ang pagpili sa Dios wala ipasikad sa pagbuot o sa buhat sa tao kundili sa kaluoy sa Dios. Kay ang kasulatan nag-ingon kang Paraon, Gihimo ko ikaw nga hari, aron ikapadayag ko ang akong gahom pinaagi kanimo, og aron ikapaila ko ang akong ngalan sa tibuok kalibutan. busa, maluoy ang Dios sa buot niyang kaluyan ug pagahion niya ang kasing-kasing ni adtong buot niya. Muingon unya kamo, kung matuod kini, nganong pagkasadun man sa Dios ang tao, kinsa may makapugong sa buot buhaton sa Dios. Apan kinsa ka man nga makiglalis sa Dios, tao ka lamang, makaingon ba ang yuta ngadto sa magkukulon? Nganong giingon mo ako niini pagbuhat? Wala ba'y katungod ang magkukulon sa paghimo sa minasang yuta ngadto sa duha ka matang sa kulon?
Ang usa mahalon ug ang usa baratuhon? Ingon niya na ang gibuhat sa Dios. Buot niyang ipakita ang iyang kapungot ug ipaila ang iyang gahom. Apan nagpailob lang siyag maayo sa mga tao nga iyang gikapungtan ug iyang gitakda nga laglagon. Ug buot usab niyang ipadayag ang iyang himaya nga gibubo niya kanato nga iyang gikaluyan. Kita nga gitagan-an niyang daan sa iyang himaya. Kay mga tinawag kita niya, dili lamang gikan sa mga Hudiyo, kundili gikan usab sa mga dili Hudiyo. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 30